pagbantay sa tanang panahon. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios paday nag-uban og nagpanalangin kanato ug ato ang ablihan sugdan ang atong programa sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasinog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ngayon na usab kaming gipanalanginan, imong na usab kami nga giubanan, ug imong na usab kami nga giyahan Ginoo sa among pagpuyot sa kalibutan nga diin kami nagpaabot sa imong pagpali. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagtakbo ug pag-atiman sa imong katawhan, sa imong pagtudlo ug paggiya sa tanan nga panahon aron ang among kinabuhi makaalagad kanimo lamang. Salamat o Dios nga imo usab kaming tudloan, imo usab kami nga agiyahan sa sa ulo Ginoo sa imong pagkamaayo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat Amahan, bisan pa sa among panag-uban karon ikaw Dios magablas, ikaw Dios magagiya. Niya kami o Dios aron pagpaminaw kanimo pagkaton sa imong mga mensahe. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Salamat sa Ginoo nga niansab ta mga kaigsunan nga nag-uban aron sa pagkat og pagpamati sa iyang mga mensahe nga naasbala ang kasulatan. So good morning sa matag usa mga kaigsunan. Good morning, ang Dios magpanalangin. Mayong buntag, no? Mayong pakiguban sa tanan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o labi na ron sa ato ang panag-uban atong hisgutan kining mga pangutana nga miabot diri sa atong programa mahitongon ining appreciation, pastor appreciation day o pastor appreciation month. Lukso idagan-dagan sa imong presensya. Ako kamong gidasig sa pag-share sa itong programa mga igsoon para daghang masayod, mas maayo ang tanang mga Kristohanon masayod ni ining maong mensahe para dili na makapangutana oro
matubag na ang mga pangutana sa uban atong mga kaigsuonan. So sa kalim Na ay nangutana mga kaigsuonan nganong dunay mga simbahan nga nagsaulog og appreciation, Pastor Appreciation Day, nganong doon na po mga simbahan nga wala magsaulog sa gitawag Pastor Appreciation Day. walay maka Unya unsa po'y mga angay likayan o angay isulti o angay dili isulti sa panahon nga magsaulog ang simbahan sa Pastor Appreciation Day. dili magbago. May buntag, may pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong nga programa, pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanong kadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Sayaw Ginoo. Good morning, ug sa tanan na itong mga kaigsuonan nga mo replay ni nimong programa, I declare blessing o kanatong tanan nga niya na karon mga kaigsuonan sa atong panag-uuban. Dunay usa ka oras mga kaigsuonan diin ato ang hisgutan ang pulong sa Dios. Sa pagkakaroon mga igsoon, murag dili na ko matagaan o pagtagad ang inyong mga request o kaha ang inyong mga mensahe. Pero ako rin i-review mga kaigsuonan para akong mabasa masayran ang kung naa may mga pangutana. Labi na gyud ang mga pre-request. O ako rin yung gidasig ang matagusa nga inyo ning i-share para ang tanang mga Kristohanon masayod nganong na ay mga simbahan mohimo og Pastor Appreciation Day. Napoy mga simbahan nga dili mohimo ani. Sa grasya ug kaharuhay, magatagan ko. Mulukso sa kalipay, magkasayaw ako. Sa buhing ngalan mo. Ang Pastor Appreciation Day mga kaigsuonan o Pastor Appreciation Month, usa kini siya ka sa ulugan or gitawag ni siya ka tradisyon o inisyatibo nga gibuhat o gipasiugdahan sa mga simbahan labi na gyud sa mga Protestant o sa mga evangelical churches, no? Usa kini siya kapag pasalamat o pa-recognize sa ilahang mga pastor nga diin nag-alagad nga matinud-anon diha sa simbahan. So mo ni atorong hisgutan mga kigsunan nganong dunay mga simbahan nga nagsaulog na apoy mga simbahan nga wa mo saulog. Una sa tanan mga kigsunan, nagdepende ra ni siya o nag-agad ni siya sa matag padagan sa simbahan. Pero kining tanan dili ni siya sayop. Walay sayop diha. Pero bantayanan lang ang mga naghimo niini kay ang paghimo niini nga dili sayop basig mo resulta ni hinuon og sayop. Bantayanan ni siya sa mga naghimo niini. So, sa ko nang gikaingon, ang mga naghimo niini dili ni siya sayop. Pero bantayanan ni siya nga ang dili sayop mo resulta hinuon og sayop. Kumbaga ang pagpasalamat dili sayop. Pero bantayanan siya labi na gyud sa mga kanabitang nagsaulog or ning buhat ni ini. Kay usa man ni siya ka tradisyon o mga pamaagi aron ang mga sakop sa simbahan mapaabot nila o mapakita nila ang ilahang pagpasalamat sa mga alagad sa Dios o paghatag o pagtagad o gugma sa paghago sa usa ka alagad sa Ginoo. Adunay mga bersikulo mga kaigsuonan nga moingon ta nga duol-duol aning pulong pagpasalamat sa mga alagad sa Ginoo. Lamang sa ako nang gikaingon ang mga naghimo niini mga igsuon angay magamping. Labi na gyud sa gitawag panahon na nga mo abli na ang imong emosyon kana bitawng mag-emosyon na ka
sa imuhang pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa kinabuhi sa alagad nga naghago sa imong kinabuhi. So muni mga bantayanan, mga kaigsunan nga ato karong pagkahisgutan. O ato pong tagaan og pagtagad nganong naay mga simbahan nga naghimo og Pastor Appreciation Month or Day. Naapoy mga simbahan nga wala pod mohimo niini. Una sa tanan, mga kaigsunan, nagdepende siya sa sistema sa simbahan. Nagdepende ni siya sa kalihukan o sa sistema pagpadagan sa simbahan. O kinsa pod ang mopasiugda niini. Mao ni ato ro nga tagaan og pagtagad para makabantay ang tanang mga Kristohanon og masayod mahitungod niini. Ang Pastor Appreciation Month usa ni siya ka tradisyon o gitawag ni siya inisyatibo nga gisugdan sa pipila ka mga kasimbahanan labi na gyud sa Protestant o sa mga evangelical churches. Sa ako nang gikaingon aron mapakita o mapaabot ang ilang pagpasalamat o pa-recognize sa ilang mga pastor nga diin nag-alagad diha sa ilang tigumanan. O usa sa mga kasagarang gigamit nga mga bersikulo kanang naa sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 5. Naapo na sa unang Tesalonica kapitulo 5 gihapon. Ug naapo na sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17. Pero ang klaro diha mga kaigsunan kining pulong gyud pagtahod. Sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17, imong makit-an diha nga sulat ni Apostol Pablo mahitungod ni sa suhol. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa double nga suhol labi na kadtong naghago gayod sa pagwali o pagtudlo. Kining pulong ilhon nga takos naghisgot ni siya sa matud pa double nga suhol kana bitawng mga magwawali o mga pastor nga nagdalag mga simbahan gipakita diha nga doon na gyud sila'y makaingon ta nga ani sa ilang paghago, ani sa ilahang pagsakripisyo. O ubang mga sulat ni Apostol Pablo naghisgot og panginabuhi. Lamang likayan ni siya, ampinganan ni siya kining pulong pagsaulog nga kining gitawag Pastor Appreciation Month. Doon na tay mga mensahe o mga pulong nga angay nato karong tamdan para ang atong pagsaulog sa Pastor Appreciation Day o Appreciation Month makapalipay sa Dios. Ang pagsaulog mga kaigsunan dili ni siya sala. Apan ampinganan siya kay dili ni siya sala basig mo resulta hinuon ni sala. Mao ni ato ro nga hisgutan mga kaigsunan nga sa ato karo nga panag-uban mga igsuon. So ang Pastor Appreciation Month mga igsuon dili nimo ni siya una sa tanan ako ra ning giklaro dili nimo ni siya makit-an sa Biblia. Unya kung imo nagyo siya nga klarohon mga kaigsuonan ang tinuod mao gyud ni siya. Wala kini mandato o balaod o pagdasig
nga imong makit-an sa Biblia. Usa lang ni siya ka tradisyon nga pwedeng buhaton, pwede sad nga dili buhaton. Nagdepende ni siya sa conviction sa simbahan, sa mga sakop sa simbahan. Sa ako nang gikaingon, walay sayop sa pagpasalamat sa pastor kung buhaton kini uban sa pagpasidungog ngadto sa Dios. Pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Mao ni dinhi dapita maoy bantayanan. Ang pagsaulog sa Pastor Appreciation Day, wala say sayop. Walay sayop ang pagpasalamat sa mga magwawali, sa mga pastor, kung buhaton kini uban sa pagpasinungog gihapon sa Dios. So sa ako nang gikaingon, wala gani sayop mga kaigsunan, dili ni siya pwedeng magbangi ang simbahan nga magsaulog o ang simbahan nga dili magsaulog. Dili ni siya pwedeng magbangi. Lamang ang pinganan lang sa mga nagsaulog. Kay dili sa sala, basig mo resulta hinuon og sala. Ang gihisgutan diha mga kaigsunan, kining pag saulog sa appreciation, Pastor Appreciation Month, ang musaulog ni ini mga kaigsunan, ang magpasiugda ni ini, maugyod ang mga sakop sa simbahan. Mao ang mga katabang sa simbahan, sa masadikon, sa mga elder. Dili gyud maayo nga ang pastor maoy mo pasiugda. Kay ikon ang pastor mo'y mo pasiugda, maself glorification ang resulta. Mauna nga ang mga sakop sa simbahan maugyoy muhimo anig inisitibo nga pag kumbaga i-surprise nila ang pastor. Ang mga sakop sa simbahan maoy muhimo niini para pag-surprise sa mga pastor nga diin naghago sa mga buluhaton nga nahimong makaingon ta nga instrumento sa Dios para ang mga mensahe sa Dios atong magkatunan. So trabaho ni siya sa kongregasyon. Trabaho ni siya mga kaigsunan nga dili pastor ang magpasiugda. Kay kung ang pastor mo'y mo pasiugda mga kaigsunan, mo resulta ni siya og self-glorification. So bantayanan ni siya. Sa ako nang gikaingon, klaruhon lang nako mga kaigsunan, ang simbahan nga mo saulog sa Pastor Appreciation Day, walay sayop. Ang simbahan sad nga dili mo saulog og Pastor Appreciation Day, wala po'y sayop. Lamang giklaro sa Biblia nga di nato makit-an nga usa kini siya ka mandato, dili ni nato makit-an sa Biblia nga usa kini siya ka balaod o pagtulunan. Sa kun ang gikaingon mga kaigsunan, kung imo ni siyang tun-an, usa ni siya ka tradisyonal or tradisyon nga or inasitibo mga igsuon nga gibuhat sa kongregasyon. Pero ang likayan lang ani mga igsoon, mao ni siya. Dili maayo nga ang pastor maoy mo pasiugda. Kundili ang kongregasyon. Ang mga sakop sa simbahan, maoy mohimo ani nga trabaho para pag-surprise sa ilang pastor. Lamang doon natay mga gikinahanglan nga likayan nga mga mensahe aron ang pagpasalamat dili mo resultag sala. Ang Biblia mga kaigsunan, kung atong tan-awon diha sa Hebreo, dinhi sa Hebreo mga kaigsunan, pitulo ra ni ka bersikulo ang gisulatan ni ini mga igsuon or tulo ka Biblia
nga gisulatan ni ini. Mahitungod ni ining pagsaulog sa gitawag Pastor Appreciation Day. Hebreo Kapitulo 13, versikulo 17. Ingon din nga, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay naghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton, kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Sa unang Tesalonika, ato sa nga blihan kining libro sa unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 12 hangtod sa 13. Ingon din mga igsoon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugma pag-ayo tungod sa ilang katungdanan o pagdinaitay kamo. So kanang tulo ka bersikulo mga kaigsonan or tulo ka libro sa unang Timoteo o sa unang Tesalonika o sa libro sa Hebreo mga kaigsonan, gipakita diha ang pulong pagtahod o kining pulong pagtahod o paghigugma o pag-ingon nga matud pa dito sa unang Timoteo, ang maayong mudumala sa ilang katungdanan, takos angayang takos iilhon sa dubling sohol. Kini siya dili ni siya sa usa ka tuig kausa. Wala ni siya maghisgot sa usa lang ka bulan. Wala ni siya maghisgot sa usa lang ka adlaw, kundi sa tibuok ninyong kinabuhi nga nagkuyog mo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga nag-uban mo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako ni siyang gitagaan og pagtagad tungod sa daghang mga pangutana nga niabot diri sa itong programa, mahitungod ni ini. Nga dunay mga simbahan nga wala mohimo og Pastor Appreciation Day o Pastor Appreciation Month, og duna po'y mga simbahan nga nagsaulog og duna po'y wa gyud mo saulog. Sa ato nang giklaro mga kaigsonan, ang Pastor Appreciation Month usa ni siya ka tradisyon o matawag nato usa ka inisyatibo nga buluhaton o gibuhat sa mga sakop diha sa simbahan. Likayan lang dinhi ang pastor mo'y mong pasiugda. Dili ni siya kalihukan mga kaigsunan nga ang pastor mo'y mangulo. Kay kung pastor na gani ang mangulo, pastor na gani ang mohimo ni ini, mo resulta ni siya og self-glorification. So imbis pagpasalamat, dili sa sala, apan mo resulta hinuon og sala. Imbis blessing, mo resulta hinuog course. Mao na nga gitagaan nato ning pagtagad diri sa ato nga programa tungod pod sa mga hangyo, tungod pod sa mga tinguha sa atong mga kaigsunan mahitungod niini. So sa ako nang gikaingon, kung ang atong simbahan naghimo niini, wala na say sayop. Kung ang atong simbahan wala sad maghimo niini, wala ni say sayop. But ipasabot, dili siya pwede nga ikumpara sa usa ug usa ka simbahan ngadto sa laing simbahan. Sa giingon dinhi mga kaigsunan sa Biblia, pagtahod o paghigugma o pagsuhol, kini siya dili ni siya buhaton sa usa ka tuig kausa, kundi sa tibuok panahon nga diin kamo nagkuyog diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Usa sa ato karong hisgutan mga kaigsunan, ang mga angay isulti ug ang dili angay isulti sa panahon nga muhimo ang simbahan or ang congregation o gitawag Pastor Appreciation Month. So likay ninyo
ang angay likayan. Isulti ninyo ang angay, isulti nga makapahimaya sa atong buhi nga Dios. Importante gyud mga kaigsuonan nga sa tanan naghimo niini mga igsuon, masayod kung unsay angay isulti, masayod pod unsay dili angay isulti. Mao ni pinakaimportante ug pinakabantayanan para ang inyohang pagsaulog sa gitawag Pastor Appreciation Day mo resultag blessing. Mas maayo inyo ni siyang pamalandungan pag-ayo. Labi na kyud sa mga sakop sa simbahan nga emosyonal. Kanang daling mo hilak, daling mo tiyabaw, daling mo tulo ang luha, o niya ang resulta mawagtang ang iyang self-control. Kanang ang pastor mura na og kanang labaw og jutay sa Dios. Mao ni bantayanan nga mailog sa pastor ang presensya sa Dios, ang pagdaig, ang pagpasidungog. Diha mo ni akong giingon, diha ang dapita mo'y ampinganan nga ang pagsaulog sa Pastor Appreciation Month dili noon mo resulta og blessing. Para mo resulta og panalangin, diin mahimaya mapataas ang atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Kay ang Dios wala man gyud magkulang sa pagtudlo sa matag usa nato ka kinabuhi. Labi na gyud sa gitudlo ni Jesus Christ diha sa Mateo 25 sugod 31. Kanang tanan mga kaigsunan, matag panahon, matag bulan tanang panahon sa pagkuyog diha ninyo sa pagpangalagad, kuyog sa alagad sa Ginoo, ang paghigugma o pagtahod buhaton sa tanang panahon. Dili lang sa usa ka tuig ka usa. Lamang kung dunay mga simbahan nga nangandoy, kalipay, o mihimog inisyatibo nga pamaagi para mapaabot, masurprise ang alagad sa Dios, sa ako nang gikaingon, dili na sa sala. Lamang, dunay mga bantayanan. Dunay angay isulti, ug duna po'y dili gyud angay isulti. Speaking about Pastor Appreciation Month, dapat nakapokus sa Dios. Dili dapat nakapokus sa pastor. Bantayin ninyo ni siya. Ayaw himuan ninyong delikado ang inyong pastor. Dapat kung himo taani mga kaigsunan, nakapokus sa Dios ang tanan. Sama sa usa ka higayon nga dunay usas mga kauban nako diha sa simbahan nga naghimo niini. Dili kalikayan nga mohilak yun ang pastor. Malipay ko, lamang kinahanglan gyud nga ang matag sakop sa simbahan magamping. Nga dili ang pastor maoy ma-highlights, kundili ang Dios mismo. So unsa may angay isulti sa mga sakop sa simbahan o sa mga simbahan nga naghimo niini. Una, mao ni siya. Lituka ang pagpasalamat sa Ginoo alang sa pastor. Like example, Ginoo, salamat sa paghatag nimo ug magtutudlo ug magbantay sa among espirituhanong paglakaw. Dapat nakapokus sa Dios mga kaigsuonan. Ginamit og unang kanunay ang Dios. Ang pastor mga kaigsuonan instrumento, diha lang gyud kutob. Dili siya pwedeng mulapaw ana. Diha ra gyud kutob nga ang pastor mga kaigsuonan instrumento siya sa Dios. Sunod mga kaigsuonan, diha sa pag-ila sa inyong pastor o sa alagad sa Dios, pwede nimong litukon nga salamat pastor sa imong pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa paggiya sa simbahan. Or mas maayo, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinahanglan ang inyong pagsaulog o pag-surprise sa inyong pastor
dili siya ma-idolize, dili siya maidolo, kundi nakapokus kanunay sa Dios. Unya, kung mohimo mo og mga pagdasig, mga pagampo, usag yun sa angay ninyong bantayan, tinguha ang kanunay nga ang mga mensahe nga mugawa sa inyong baba, nakapahimaya, nakapataas, nakapalipay sa Dios. Nga ang Dios lamang maoy mapataas. Nga ang Dios lamang maoy mahimaya. So maghimo kag mga pagampo, ang kongregasyon mohimog mga pagampo, mga kaigsunan, alang sa mga pastor nga gipadala sa Dios sa pag-itiman sa iyang mga katawhan. Diin magampo ang kongregasyon or kaha dunay mga pastor nga ilang hangyoon nga mo'y moampo sa mga pastor nga diin gipadala alang kanila, nga diin maghatag og kusog, kaalam, o kinaiyang mapinanggaon sa mga buluhaton diin sila gipiyalan sa Dios. Unya, usa sa angay gyung hinumduman mga kaigsunan, nga kanunay na kuning balik-balikon sa inyong pagsaulog sa Pastor Appreciation Month or Pastor Appreciation Day. Focus gyud kanunay sa Dios. Ang pagpasalamat, ang pagtahod, walay laing mapataas, walay laing mapasidunggan kundi ang Dios. Dunay mga pulong nga dili angay isulti aron ang inyong pagpasalamat o pagsaulog sa Pastor Appreciation Month dili mo resultag sala. Mga bantayanan nga mga pulong, mga kaigsunan nga dili angay gyud ninyong buhaton alang sa inyong pastor. So usa ni siya ka mga mensahe, mga kaigsunan alang sa mga simbahan nga nagsaulog sa Pastor Appreciation Month o Pastor Appreciation Day. Pero timan dili pastor ang mo kanang mutrabaho ni ini. Dili pastor ang mo pasiugda ni ini. Dapat ilaning ang trabaho ni siya sa kongregasyon. Kay kung pastor ang mo pasiugda ni ini, ang head mo pasiugda ni ini, matawag ni siya og self glorification. Pagpasidungog sa ilang kaugalingong pag-alagad. Ug dili ni siya ikalipay sa Dios. Kung ang kongregasyon mo buhat ni ini, dunay kinahanglan likayan nga mga mensahe. Labi na gyud sa mga kaigsuonan nga kana makaingon ko nga emosyonal, daling mohilak. Bantayin ninyo ang inyong pagbati. Bantayin ninyo ang inyong kasing-kasing nga dili mo resultag sala ang inyong pagsaulog ni ini or pagbuhat ni ini. So mga pulong nga dili angay isulti, mga pulong nga angay likayan. Una, kanang pagsimba sa pastor. Kanang moingon nga daghang pastor pero walay makalabaw nimo. Sayop na siya. Likay ninyo na. Kanang naay mo ingon nga daghang pastor pero walay makalabaw nimo pastor. Usa na siya ka pagpasidungog nga para sa Dios. Nga dili na siya pwedeng litukon sa tao para sa tao. Walay lain nga labaw, gawas lamang sa Dios. So bantayin ninyo ni siya sa mga naghimo ni ini. Aning Pastor Appreciation Month or Pastor Appreciation Day. Ikaduha mga kaigsunan, kanang mulitok ang tao, likay ni siya.
kanang paglitok nga ikaw ang pinakamaayong pastor sa ako ang pag-alagad sa Dios. Ayaw gyud ni siya himua. Kaysa paghimo nimo niini, ang dili sala ni resulta og sala. Likay ninyo ni siya kini mga pulunga. Kanang muingon ang tao nga ikaw ang pinakamaayo nga pastor sa akong pag-alagad sa Dios. Sunod kanang muingon nga kung wala ka, walay espirituhanong pag-uswag ang akong pag-alagad. Likay na siya. Kanang muingon ang usa ka tawo nga kung wala ka pastor, ang akong espirituhanon nga pag-uswag dili nako masinatian. Kinahanglan kung naamoy iminsahe sa inyong pastor, bantay ni siya. Dapat nakapokus kanunay sa Dios. Ayaw himo ang idolo ang inyong pastor. Kay kung imo ni siyang litukon, una sa tanan, dili na siya maayo. Kay murag imo na siyang gibutang ang tao ibabaw sa Dios. Murag naubos ang Dios, napataas ang pastor. Or nawa ang Dios, nimpuli ang pastor. Kanang moingon nga ikaw ang pinakamaayo nga pastor sa akong pag-alagad sa Dios. Kung wala ka pastor, dili mo uswag ang akong pag-alagad sa Ginoo. Dili na siya ang ilitok, ilabi na gyud kung naan na mos emosyon. Kanang labi na kung naasubrahan nagkalipay. Kidili man gyud na malikayan nga muhilak gyud ka. Unya bantayanan kayo na kay basi og nasubrahan nimo og pagdaig, unya mo abot na gani ang mga pagsulay, ang imong nasubrahan nga pagdaig, ikaw na pod ang nasubrahan nga mudaot. Daghan kayong mga tao nga diin akong nasinatian sa akong pag-alagad sa Dios nga inani ang kahimtang. Nga grabing nakadaig, pero sa diha nga gisulayan sila sa Dios, grabe pod nga nakapangdaot. Nganuman, tungod kay walay Holy Spirit nga bigiya na kanila. Kay napadaplin ang Dios, nalimtan ang Dios, napataas si pastor. So bantayanan ka ini siya. Mao na nga atong hinumduman ang Pastor Appreciation Month tradisyon. Wa kay makit-an sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation nga mandato or sugo o balaod, di nimo makit-an ni siya. Munang kung imong lantawon mga kaigsunan, ang trabaho ni Jesus Christ hangtod sa mga apostolis, dili nimo ni siya makit-an. Lamang dunay mga gibasa nato nga mga bersikulo or mga libro sa Biblia naghisgot lamang og pagtahod. Naghisgot og paghigugma. Naghisgot og pagsuhol or pag kanang gitawag suhol, wala gani maghisgot naghalad nga ang imong pastor imong halaran. Kay usa man guni siya ka ampinganan nga mahimong kana bitawng makapasira hinuon sa panalangin sa Dios. So ayaw ninyo kalimti ang mga pulong nga dili angay litukon. Kanang muingon nga
walay makalabaw nimo pastor. Ikaw ang pinakamaayo nga pastor sa akong pag-alagad. Kung wala ka, dili mo hamtong ang ako ang pag-alagad. Sayop na siya. Mo-resulta na siya og dili maayo. Kanang usasad. Kung naa kay ihatag sa inyong pastor, likay ka nang gitawag pagpasigarbo. Paghatag o garbo o material kaysa espiritual. Bantayanan ni siya. Like example, salamat sa imong pagserbisyo. Hatagan ti ka og mahal kay nga regalo. Dili sayop ang paghatag og regalo, pero kung maura ang nakapokus mga kaigsunan kining gitawag presyo o kanang kabililhon sa imong regalo, diha na siya na sayop. Likaysad ang pagsulti og mga pulong nga kanang gitawag pagpangumpara sa uban nga mga pastor. Sa kunang gikayon, kanang paglitok, mas maayo ka kaysa uban. Likay mga kaigsunan kining pulong nga makapadaplin sa Dios, makapawagtang sa pagdaig sa Dios, likay na siya. Kinahanglan kung duna tay pagpasalamat nga paghimuon sa ato ang mga kapastoran, kinahanglan nakapokus sa Dios. Dili pod ko moingon mo gamit anang kinahanglan ang himaya ibalik sa Dios. Kaysa ako ng pagpamalandong aning pulong ibalik, mura na siya o gihulman. Likay ninyo mga kaigsunan kanang magpasalamat ka sa inyong pastor, labi na sa pagampo, salamat pastor, ug ang akong pagpasalamat og himaya dungog akong ibalik sa Ginoo. Sayop na siya. Ang himaya, ang pagpasidungog, alang lang yun sa Dios. Dili siya pwedeng hulman, dayong ibalik. Sa ko nang gikaingon mga kaigsunan, samtang ako ni siyang gipamalandungan diha sa akong mga pagampo, ang mensahe nagsulti og nagtudlo kanato pinaagi sa balang espiritu sa angay natong isulti og sa dili angay isulti. Labi na gyud sa mga pagampo, daghan pa kaayong mga Kristohanon, bisan gani ang uban mga pastor nga wala ma-align ang mga mensahe nga angay litukon labi na sa mga pagampo. Daghang mga pastor nga moampo dayong katapusan moingon nga ang mga pagdaig ug ang pagpasalamat dungog himaya among ibalik kanimo lamang in Jesus name. Ang word nga ibalik nagpakita na siya nga imong gihulaman or imong gigamit, imong gikuha, imo na pong ibalik. So dili na siya maayo nga mensahe. Bisan kung ikaw nga mogamit niini, kung imo na siyang tun-an pag-ayo, dili gyud na siya haom nga mensahe nga imo nang ilitok ngadto sa Dios nga maoy tag-iya og labaw sa tanan. Kinahanglan mga kaigsunan, kung magpasalamat ka, dili maayo nga magpasalamat ka unya litukon nimo ang pagpulong nga ibalik. Likay na siya. So sa may angay pastor nga buhaton, ang imuhang litukon mao ni diha sa imong pagampo. Salamat amahan.
nga imong kaming giatiman. Salamat Amahan. Dios nga makagagahom. Sa ngalan ni Ginoong salamat sa imuhang pagpadala ug alagad nga mo'y nag-atiman namo. Ang mga pagdaig, ang pagpasalamat, dungog ug himaya alang lamang kanimo. Alang ug alang lamang kanimo. In Jesus name. Amen. Dili pwede mga kaigsunan nga moingon ka nga ang mga pagdaig, pagpasalamat among ibalik kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. So di na siya pwede mga kaigsunan. Kabalo ko nga kasabot ta sa pakigstorya sa Bisaya. Ibin gani sa in English mga kaigsunan. Dili kung imong lantaw na siya, dili na siya pwedeng litukon kanang word ibalik. So muni ang mga mensahe nga gikinahanglan natong hinumduman. Ilabi na gyud sa mga simbahan nga naghimo og pastor appreciation. Dili na sa sayop lamang ang pinganan. Una, dili maayo nga ang pastor mo'y mo pasiugda. Dili maayo nga ang pastor maoy mo himo og pamaagi aron mahitabo ang pastor appreciation. Kay matawag na siya og self glorification. Pagdaig sa kaugalingong posisyon. Pagdaig sa kaugalingong gasa nga diin siya maoy butang sa Dios. Dili na siya maayo. So ang pastor appreciation di, ang muhimo ni ini, maura ang kongregasyon. Ang mga opisyal o katabang, ang mga katabang sa simbahan, like deacons, or kamo nga mga sakop diha sa simbahan. Kinahanglan sa pagbuhat ninyo ni ini, na-surprise ang iyong pastor. Ayaw lang moingon mo nga kanang ang uban moingon nga pastor basig malain ang inyong ako among pastor. Dili maayo nga ang pagsaulog gikan gyud sa pastor nga moingon ang pastor magsaulog tag appreciation month, magsaulog tag appreciation day kay adlaw ron sa mga magtutudlo. Ang tinuod mga kaigsunan gikan sa padayag agikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, di nimo makit-an nga mandatory nas Biblia. Sugo nas Biblia. Di nimo makit-an nga balaod na or sugo na sa Dios. Usa na siya ka tradisyonal or sa ato nang para magaan-gaan inisyatibo nga trabaho sa congregation para pagpasalamat sa Dios sa kinabuhi sa pastor. So ang trabaho na siya sa congregation. Lamang akong advice ninyong tanan, i-surprise ang maong trabaho. I-surprise. Kung mga simbahan nga wala maghimo niini, ayaw ninyo pangutan-a ang inyong pastor nga, pastor, wala lagi tay pastor appreciation month. Ayaw ninyo pangutan-a. Kay, kung ang pastor mapugos og himo ani, ang pastor mo himo og kanang mupasiugda niini, mo resulta ni siya og self-glorification. Mo na nga, alang sa mga simbahan nga wala maghimo niini, karon nakasabot na mo nganong wala mo maghimo niini or wala mo maghimo ang mo pasiugda ang inyong pastor. Una, dili ni trabaho sa pastor, trabaho na sa congregation.
trabaho na siya sa mga sakop sa simbahan. Pero dili na siya muingon ta nga balaod, pagtulunan, ni kasaulugan nga imong makit-an sa balaang kasulatan. Usa na siya ka tradisyon or inisyatibo nga trabaho sa congregation para ma-surprise ang pastor. Para sa inana nga panahon makasinati ang pastor nga ugugma. Pero kana nga trabaho dili na siya sa usa ka tuig kausa. Dapat sa tibuok panahon nga diin kamo nagkuyog, ipakita ang tinuod nga gugma, ipakita ang tinuod nga pagdahod, ipakita ang tinuod nga respeto kay sa panahon nga inyo ning gibuhat sa tibuok panahon sa inyong pagkuyog sa pag-alagad sa Dios, inyo nang gibuhat ngadto kang Jesus Christ. Ug si Jesus Christ mo'y muganti niya. Nya nindot pagyud kaayo ang gisulti diha sa Mateo kapitulo 25. Ang mga tawo nga naghimo niini, mga taong gipanalanginan sa Dios. But ipasabot katong mga tawo nga tibuok panahon, sa tanang panahon, naa sila'y respeto silang pastor, naa sila'y tinuod nga gugma sa ilang pastor. But ipasabot, mapailubon, mapaubsanon, mutuom lahutay ang kinaiya sa gugma. Ilaha kanunay nga gipabati silang pastor, wala na nila gibuhat para sa ilang pastor, kundi gibuhat na nila para ni Jesus Christ. Buti pasabot, sa tanan nga buhaton diha sa simbahan, ma-Pastor Appreciation Day o Pastor Appreciation Month, dapat nakapokus sa Dios. Dili pwede nakapokus og na-highlights ang pastor. Mao nang moingon ko, sa Pastor Appreciation Month, ang pinganan. Kay walay trabaho nga paghimuon o selebrasyon diha sa simbahan nga dili nakapokus sa Dios. Dapat kung doon na may trabahoon or selebrasyon diha sa simbahan, walay laing na pataas, walay laing na pasidunggan, walay laing na himaya, si Jesus Christ. Ang Dios mo'y tagiya sa tanan. I hope sa mubo o gamay nga oras nga ako ang gihatag or sa gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya Ginoo ra man gyud naghatag niining tanan. Siya ang nagdasig kanako, nagdasig ninyo, nagdasig natong tanan aron makatunan nato ang mga butang nga kikinahanglan natong masayran. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Dalaygon ang atong Dios labi na gyud sa mga kapastoran nga naghago og matinud-anon sa ilang trabaho. Magampo ta mga kaigsunan, magampo sa ta ato nga pasalamatan ang Dios. Salamat ta sa Ginoo sa ihang pagkamaayo na diin nagiyaw nagtudlo sa tong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa padayon nimong pag-amuma kanamo sa mga butang o buluhaton o mga pulong nga gikinahanglan namo nga mahimo samtang kami nag-alagad kanimo. Salamat Ginoo nga imo kami gigiyahan o gitudluan sa pagbuhat sa mga buluhaton nga diin makita namo diha sa mga kasimbahanan. Nga ikaw ang mapataas o mapasidunggan o walay lain na mapasalamatan, daykon, mahimaya, kundi ikaw lamang. I-bless Ginoo ang mga kapastoran, i-bless Ginoo ang mga alagad na naghago. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanila. Salamat Ginoo sa tanang mga katawhan o mga kaigsuonan namo o Dios nga dunay gihimong inisyatibo sa pag pasalamat kanimo sa kinabuhi sa imong mga alagad nga imong gipadala sa tanang mga kasimbahanan.
Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran. Dalaygon ka nga Dios nga among gisimba. Bless Ginoo ang tanang mga buluhaton, tanang mga simbahan nga diin imong giampingan kanunay sa paagi nga ang imong ngalan mo'y mapataas ang kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa tanan nato sa tanan namong mga kaigsuonan Amahan. Padayon ka magagiya, ilabi na sa mga kasimbahanan nga naghimo niin. Ikaw ang Dios mapataas. Ikaw ang mahimaya, mapasidunggan, o wala na ilahin. Salamat Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin o naggiya ka nato. Kini suon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa itong programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. God bless. Good morning. Nagapagday, nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Nagahalal, nagapagday, nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na